Flip top battle challenge. Clip top. Wow! Ay, sada. Ikaw. Oh, ate ka kaon. Ay, kataon na. Hindi na nga di balik pa. Ay! Alin na balik. Kaon din. Ay, sada. Ini. Okay, go. Maning bungay ha. Pagkaplina di ani. Na. Lapas lagi. Siyot ako. Yes, guys. Ay, alpit. May mali ko ba uwi na may lang. Ini kakaum. Ang ngiti din. Ay! Ay, happy na ako. Ini. I'm the winner. Go. Ayo. Sige, come on. Last round, last round. Ay, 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 head. Bakit naman ito eh? Yan, yan. Wala, ay, yan! Naman sa space. Gayon, gid-gid lang ka. Ay, nakapaindog kami kagina. Oo. Ay, ay, yellow yan na. Ay! Ako na gayon. Ay, yan. Yung alo yung Di mana kayo ito? Na. Yung damay-damay na kayo kita. Kung wala ka, di mang bakbang. Bintang na ka. Sure. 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 Kapit. Kita sa kamera eh. Wala ka dito kami oh. Ako kuman, ako. Kamera. Go. Kamera, tanaw. Nasus para katulog ka. Magkaunday kay tulog duha. Wala isa-isa kayo. Oh, yasun dali. Kuman adrenaline. Kumain eh. Kuman it. Papahawaon ta ka it. Hala. Kon may makatin mo guys sa pahawa. Para sa ako wala ko makakuha ng Ay, stilan. Pas, pase. pahawaon ta si Galing. Na. Galaway na kita. Nya. Hay. Mabusog na magaling kita. Meeting sa spot. Ayahay! Ayahay! Mas kayo din eh. Ay, laro ba? Ay, busog na si Dralin. Ay. Nawa na. Sige po ka. Ano kaya kanaluin na ka ako? Ha? Iyan. Pase. Basta kayo, wala palit. Anak ng kuan. Kita nan sayal. Kita nan sayal, bro. Ay, kapit. Ay, na naman ko. Ako boys, ang lubutan ini. Tama, ito ka na daw kaptas layo. Ay, gayon. Isang paduhaon. Ayan. Surrender na. Ay, surrender. Surrender na. Mukbangdahan. Ay, dali ina isang. Ako kanon daya. Dapat ako nag-time para dali ka kapit. Ay, na to. Iya. Ay, na mga nakakita. Ako nabuhog na ako. Tapos oh. Kaya din, no? Lagi pa ganit kan ano. Pero kung ito. Bisita Bisita ko na ba kami taga Anisa?
Tara, tara.